Malipayon ug malinawon nga Pasko sa tanan, nga sa laing higayon magsaulog kita sa Kapaskuhan, aging katumanan sa pagsaulog sa Pasko, sa pagsugat, sa pagkatao sa atong manunubos. Naunta kitang tanan magsaulog sa usa ka malipayon nga malinawon, nga naa ang panaghiusa, puno sa paglaom ug puno sa gugma. Agig pagpasalamat sa mga grasya ug mga panalangin sa nanglabay nga adlaw o tuig, mao kini karong higayuna nga ang atong pagpasalamat mao ang paghatag usab sa atong mga panalangin nga ipaambit sa mga tawo nga nagkinahanglan sa atong mga panabang. Mao na ang usa ka diwa sa tinuoray nga Pasko. Imong tabangan ang mga tawo nga nagkinahanglan sa imong tabang, kay kana mao ang pagpasalamat kanimo sa mga grasya nga imong nadawat. Malipayong Pasko ug mabungahong bag-ong tuig kanatong tanan. Sa pagsaulog sa Pasko, kauban taoy!